Yan na, record na. Alright. Recording in 3, 2, 1. Yo, what's up ninyo diha? It's your boy, Joe Boy, aka Cookies, back again with another episode of A Life of a Bi podcast where we chop it up. We have amazing conversations with brave and authentic individuals. Bye, Gani. And this episode is very special because we have a very special guest, the Bai himself. Di ba? Sa mga kaila, he used to be or still, well, we don't know yet, but we'll find out later in the podcast. He's a member of the original Ambassadors. Sa mga kaila sa Ambassadors, ilang kanta na Bisaya na kanta nila kantong Gugmang Giatay kana. And after that, the transition ang Ambassadors, after a reshuffling of their members, you became their lead vocalist and became one of the most respected punk bands in Cebu. And yeah, without further ado, we got Bai in the building. And kuha mo kay Bao, we are in Hong Kong. So, Bai, thank you so much for gracing us this opportunity to have a conversation nimo ba. So, it's been like pila na ko ka years wa ko kitag Ambassadors. Last na ko kita ninyo no. Sonic Boom. Sonic Boom 2009 ana na 2009. napaka to. Napa. Oh, sa kuan. Unsa to na convention center na wala na ron unsa na Grand Convention. Grand Con diya sa may Ayala. Kinumdum ko na ang gig. So Hubog kay ko adto ba nga. no, unsa Kinumdum ko na ang gig. unsa man to na unsa man to na year nagsugod ang kanang let's kanang layo yatot kanang sa imong past jud ba, when did you start pursued your passion sa guitar, sa music, and naon sa na pagka-connect sa na nag-abot mo sa Ambassadors kana Akong passion sa kuan. sa music lang Music. or napakailain passion before music. Kita sa acoustic guitar man nagsugod actually. Anya. Sa kuan sa na kakita lang ko sa akong mga igsuon. Kibaw siya. No. Sa mga wakay baw. Grabe ni mo ka legend right. Sa mga wakay baw. Igsuon ni si Sir Bai, ni Sir Bobop of Pavement Records. Shout out Bobo, Pavement Records, grabe. So, grabe kayo sila og dugo, di ba? Grabe kayo. So, nagstorya naman po. Check out, I think it was episode 7, 6. Kita ko daw. Early episodes naman si Bobo of Pavement. So, now you'll kind of have like a understanding why ingana mo musically ba, kanang talented kayo mo. Dili sad talented. Naalay kuan kanang kamao lang mo play sa instrument ba pero dili sad kanang talented. Kaya ako as a guitarist kuan naman kanang marag basic ra gid ba. Naa gani mga chords nga wa ko kibaw pero akong gigamit pero wa ko gibawon sana. So by ear ako. So acoustic pa tayo mo gyud niya, maminaw ra ka ng cassette ana niya. Oo. Unsa to kanta yung gisiprazon na? Eraserheads gito sa una. Eraserheads. Yano katong mga OPM nga kuan sa una River Maya na minaw na sa una. Pero tungod gito kanang silang bubok lagi. Kung akong maguwang si Radja. Amuto ka siya si Radja. Shout out day Sir Radja. Si Manny Radja, may gito mo gitara, may pa gito mo kanta. No. Mauwaw lang to siya. So dito siguro gasugod na niya kita na bubok. Ako may uwahi ni kuan kay kinamanghuran mo ko. Last naman ko makagamit sa gitara. Usara magka-gitara. Luoy kay ko to sa una kay murag gaya mahuman na nila. Usara ka gitara. Unsa may mo gibuhat ato while sila pa nagsigig kuan. Minaw lang ana. Observe ana. Sa mga unsa to mga year, mga 90s ana. Ako nataw day ko 1982. So medyo kuan na sa mga 40 kapin ron. Pero katong time nga nagsugod ko gitara, kuan siguro
mga 11 years old siguro ko ana. Mm. 12 ana. Oh, pero sugod gid ba? Nang wa pa hinahibaw-an kupot. Nya unsa nagkabanda mo ni Bubub sa ano mo to yung ninyo na banda or nang naglahi ka unsa may Nagkabanda mi ni Bubop sa kuan naman, sa capsule naman. capsule? Na-capsule di ka day? Mm. Itiro sa. Naka-record mi at bitaw do mga pat kakantam siguro. Na-capsule ko. Di ba Ang- drummer ang- capsule si Bal? Mm. Si Bal, di ko kalimot. shout out Bal. Bal, kahinumdum ka nag-recording tas backyard niya. Grabe kay ka strictus Bubop ba? So, Nagsuka-suka ka. Basta ako, ang akong take, kuan sa day, puno sa duguan. Balik-balik. balik okay dapat libre. Perfectionist na gina siya. Pero sakto sa kay, Mm. para ining, kuan, labas sa recording after pila ka years. Appreciate sa Oh. himo ang music, ba? Sakto sa gito. Hinon, before sa technology sa una, karon dali naman kayo, recorder kas balay na. Before ana, dapat limpyo jud ka kay sayang mga kwarta i-record ko siya Kayo. balik-balik ba. Kayo. No? Kinanglan, prepared gid ba? Prepared Andam na gid gid, mo. oh. Kanang record mo, nagid paksit na gid kay na nimo. Mm. Ang imuhang One part. take kung mahimo, one take Oo. na limpyo ka na. Kay Jesus, lisura sa kwarta. Sa backyard to, backyard. O sa backyard may nag-record ito. Katong na capsule ako. Pero late na kina. Balik ta dito sa katong sugod na ako. Mga 12 years old pa ko. Oh. Diha dyan ko na. Kanang nagsugod og katon. Gitara. Acoustic. Nya mo to nang minaw kag Eraserheads. Yeah. Kano sa man na nisud ang punk di mo na one na Punk. hilig. Murag na ato'y usa ka tape si Bubop nga murag compilation man siguro doon. Na ay punk nga banda. Di ko ka hinumdum unsa to nga banda gid, either Goldfinger or Rancid ba to. Sa nakadungog ko usa ka kanang punk nga banda or Offspring ba narana. Narana nila na Unya. batch. Unya niya ana ko kay magpatukar si Bubop sa balay ba. Duta na gud. Unsa na banda? Sulti niya sa ngan sa banda. Akong gi kanang murag nag-research ko ba. Ang research sa una kay kinahanglan kang palit og tape. Nay kana sa man pa wala man sa kulon sa una. Wala pa istorya.net ato. Wala. Wala to sa una. Ang kuan sa dang usa kay usahay mapatukar sa radyo sa FM pero maghuwat jud kag kanang Pila ka. timing nimo para ma-record nimo ba para makadungog kag balik mag-andam kag blank tape ana ba. Grabe ray. Huwat jud. Sa una request pa gani. Usahay di pa mapatukar. Okay, di kayo pa Pero naa sa tuy kuan sa una kanang tindahan sa Kulon. Primrose ba tayo pangalan? Primrose. Mga tape ba? Katong bandaha, Rancid man gid siguro to. Parang Rancid to nga banda. Akong gi pangita na abad dito. Naaman. Na. Oo niya. Ining palit nimo tape. Sa to na album. Parang and outcome the wolves and outcome the wolves. Paborito talaga. Nagmao ng album. Nagmao lagi na. Rancid to. Kuan gid ako nakabira na ako sa punk. Unya. Ining palit nimo tape. Okay. Abli nimo kay excited gyud ka mo basa ba. Tanawon din na ng mga thank you sa banda. Thank you to makita man ang mga amigo nila nga banda. Dito na kulam. Mamili lang ko cool kay nga Cool nga gyud pangan. name ba kani kana sunod ako tanawon sa Bonibi. Basta magtigom na pod sa kuan. Tagpila man to tape sa una. Limot na mo ko pila. Tag 100 ka pen ba? 300 ana. 100 siguro or dili malapas siguro. Kuan man tugod mura sa underground nga kuan ba. Dili siya mga Radio City. Kuan to siya kanang murag Kanang kuan jud underground jud. murag ambot original ba to nga mga tape? Kibaw. Kibaw basta. Para murag dili to 100 kapin siguro. Kalimot ko. Basta heads up di akong memory medyo problema ni kadungog ka ingon-an ganina. Bati kay kog mga memory pero kuanan ta. Normal Salig lang lang ta. kuan na. Pero human ana, kuha na nimo tape, Rancid nya minaw din ka na. Pa kay banda ato, kanang pila pa edad nimo ato? Wala pa koy banda to. Kanang Sound trip. panahon na kanang nakakuha ko Rancid pila may edad na ko anay. Murag pag after kuan siguro na cut on ko gitara niya after mga 3 years, 4 years siguro. Diha ko na introduce siguro sa mga 12, 6 di 3 years siguro ana, mga 15 years old siguro ko ato. Diha ko na murag na kuan na sa punk. Sa high school na ka ato nya. Oo, Kinsa high may kauban nimo ato? Kinumdum ba ka? Nakoy kabanda.
sa Don Bosco sa una. Kuan. Kainomdom pa ko silang Charles Caballero, Ron Perez. Yeah, ako. 3-piece to, 4-piece. 3-piece gud mi Oh, sugod. 3-piece jud. 3-piece mi nya. sugod. Oh. Yung mga to, tukar-tukar mo Gitara battle. kanta na ko. Gitara kanta na ko ato. Battle of the Ano, mga Battle of the Bands mga yan na. Kaya mga intrams na Katuanan mga sa tukar. to. Pero dili gito kato nga banda nako. Unlike sa Ambassadors nga punk gid nga kuan. Kato kay mga ganahan na mo nga mga alternative. Cover. Amo i-cover from kanang Third Eye Blind to kanang Rage Against the Machine, 311, Sublime, saksak sinagol to siya nga banda mga ganahan na mo ba. Ito, mo to'y una na ko nga marag banda. Band community life ana ini gumag Sa Don Bosco po. No? mag-study o mag-eskwela tapok banda tuka kuan rehearsal ana. Nya human na kano sa man na yun sa man na pag-transition from there to naabot ka sa Ambassadors. Kana. Yun sa ninyo pag-meet nila Iping, shoutout day Iping. Ana. After anang banda nako sa Don Bosco, katong mga classmates nako. Kay nagbanda ko og kanang punk na gid kay kato mo kay kung unsa may sikat na sikat cover. Yung marag na nahilig jud og punk adto so forma ko banda nya but kay ila baka ni Nicolo Manrial kuha na ko siya drummer. Di gitarista na. Gitarista pa sa una. Duhami kay kana siya. Si Nicolo drummer man na siya sa Pelican sa una. Na-shock bitaw ko dulo kibaw di ka mo drums. Kay gitarista man ako nailhan niya sa Don Bosco pero manghod na siya nako nga. Nakuan. Ya nagkita na nako nga marag naamtoy nay room ang Don Bosco, music room di ba? Nay jamming dito kita na ko. Ay tergi mo gitara siya. Ako ni istoryaon bing. Mo to porma mig banda niya si Chris Hanolgi kanang sa Ambassadors karon ba? Mo na akong before ko gikuha mo ko sa Ambassadors. Before to kay sila Nicolo Manrial, Chris Anolge. Unya nami drummer nga taga Orhilio. Sa pangalan tong Carlo man siguro to. Carlo. Unya Six Flags Ahead. Mo na pangalan sa mong banda. May pangalan Six Flags Ahead. Anya sige na mi kuan ma-invite naman mi sa punk scene. Tukar-tukar na mi. Kuyog sa uban mga punk. Masaya na yung punk community sa una gani? SRA. Pero before me na-invite sa SRA, nato'y usa Irresponsible Records ang pangan. Ang gada si Johnny Punk. Dito mi una nakatukar. Nya, marag nakitaan mi sa mga taga SRA, gi-invite sad bi. So nakatukar mi dungan ang Ambassadors. So dito na mo nagka-amigo na. Sud-suod na gamay. Dili pa jud suod. Marag kanang... Tando-tando lang. Marag kaingon sa una gyud angkon ko fan ko Ambassadors kana magdungan mila ninduta nila kay mga original nila nindut mo kayo ano yawa masuwat ani niya Iping niya kanang lahi kayo og kuan ba stage presence sa Iping ba ano yawa mo na kada tukar nila magpaatubang jud ana tan-aw gyud ko naray usa ka adlaw nga dungan mig tukar mga kapila na siguro namo tong SRA nga gig niya dungan mig tukar niya ikarit lang sila og kuan nga nangita mi gitarista doon sila nako ba. Ngita mi gitarista ni Agasturya mi kanang sabot among na kuan ikaw unda kung pwede. Utong niya idol bi nako sa una lagi ko sugot ko diretso. College na ka to. Not knowing sa murag sa epekto sa usa ka banda nako ba. Diretso ko ado ako manang hidila. Luto sila. Ato na time. Natoy gamay. Ato na time. Kanang karon ako ka-realize katong medyo na dako na tabang guwang-guwang na. So mo to na Ambassadors dayon ko ado. Sugod dayon diretso. Kuan kay ko kanang sa una grabe kay ko ka passionate ba. Kanang gikat-on din ako tanan kanta. Kanang para murag plug and play na lang ba diretso. Nana sila tape ato daan. Wala pay na siguro sila tape pero dili gyud nindot nga recording murag kanang sa Jam 73 ragi kuan na may sa tuig katukang kali nga recording studio nga OG ana kay tape pa ang recording ragi nadto pero kasagaran gyud kay pa may YouTube ba to di ba wala pa kani this was 1998 ko kuha nila so 1982 ko
Nataw, so pila edad na ko na 1998 mga 17, 16 na na. 16 ko. So, So, fresh mo 16 siya kay ko. Kato, kuan. Nya hype pa kay sa pang nana ba. Kuan pa kay Mo. testosterone ba? Kana ko. Bigay ning tukar ambak-ambak ana ba. Oo. Kuan kay ba kanang say tawagan ay kanang pasikat kay ba. Gara ba. Gara kay ba. Pasikat kayo. Ana dyan na yun. Human na, pila, di ba, 1998, ambassadors na ka. Siguro na mo ka ng sige og tukar. Tukar record backyard ana. dito ko na introduce og backyard kay nag-record man dig album after murag 1 year or 2 years adto dito karaan pa kay backyard adto do. Grabe. Kay numdum ko murag wa pa yung mga lingkuranon murag usara ka murag lag ba. Na murag pinatol nga kahoy ana di haram. Grabe to go old school. Grabe mik Abot mo nila gabi ato dito na time. Murag after pa murag paghuman na siguro to sa recording may nag-abot ni Gabi. Human na sa recording sa first Gabi. Gabi. Pero abot din ming Gabi sa Battle of the Bands sa Don Bosco kay I had drama siya nakug usa. Okay. Kailan naming Gabi da. Ito yung banda sa una pa. May tira sa. Tukar sila Smashing Pumpkins at di ko kalimot. Mara, sige na ka og tukar kuyog ambassadors. Nya unsa man toy feeling ato na di ba na nag-reshuffling of members ni si Iping dili na siya ang ni kanta ikaw na ni kanta to nganong unsa man toy nahitabo if you can just give us a generalized idea why it happened and then unsay feeling ato na now ikaw nang kumbaga na sa front lines ba. Kuan siya mga tuig adto murag 2000 6-7 siguro. Nami sa Manila ani nga time. Naa si Iping. Bisaya inyo mga kanta ato na dili man actually. Duha ra man among Bisaya. Duha ra ka kanta. So grabe jud. Unya kato nga time kay nag-Manila mi kay naay nikuha na mga manager which is kuan manager sa River Maya sa una si Lisa Nakpil. So siya man toy ni kuan nag-produce among album nga katong nga time 2006, 2007 ba? Question mark ang pangalan sa album. So niya, apil sa kontrata nga, kinanglan mi lupa dito mi mag-base sa Manila. So, motong dito mi. Unya, ambot adto unsay na year? Mga 2007 siguro na. Okay. While naami dito, sige gig, na ay panghitabo nga, wala ma-expect ba nga. Si Iping, ambot, wa mi kibaw kay, ambot, wasa siguro siya mo share ginamo sa tanan. Naaray usa ka adlaw nga nawagtang siya. Wagtang ra siya. Naa pa may mga nakabook nga gig. Base kuan kay nang Manila good. Kanang grabe kayo siya ka kanang dali ra kayo kanang unsay tawag na overstimulate ang labi na kung gikan ta sa Cebu. Chill ra kayo niya maabot na dito. Traffic niya ang mga batasan pa jud mga sa industry wala sa mabaguhan ka. Yeah. Pero kato iya more on kuan kanang after pila ka months na ibaw-an na namang rason kuan ito family reason personal reasons mo ditong niuli siya wa siya man ang hidamo ni ditso ra siya og uli sa Cebu ya naa pa mi mga gig nga nakabook kato pag on the day nga ni uli siya kay ang among booking adto kay sa kanang what's up ba kato kang Tony Gonzaga ba nakakuan mi dito nga kinahanglan mi motukar nya dili pwede i-cancel kay ambot basta mga basing TV nga kuan ya ana si Alex Lima namong kuan manager sa manager ato na ambot unsaon na ninyo pero kinahanglan mo motukar ha di pwede ako ang pangan madaot kay madaot sa mga kung uban gida nga banda in town nya daghan dito siya banda gida kayo ala kadiha so ni decide mi nga ya na sila nga ikaw nalikanta bay para lang ana ni man uli ta man kay wala naman shipping ha yo kana pa yung adlaw dali kog sipra sa lyrics ya practice ko nga makanta nako while gagitarra niya ang akong parts ato wala man maandam nga pangkuan so niya 3-piece na lang mi wala pa man si Chris Hanolgi katong second guitarist sa Ambassadors ato so 3-piece mi ya
first time na ako makanta, TV pagid. Grabe sa pressure ano. Grabe lagi kayo. Anya. Nabiha. Naku, saon mo ko ni. Nag-practice ko maayo before may tabo ang pila-pila pa man ka oras. Buntag pa man to. Unsa oras sa call time dito? Sige ra ko practice. Saon ni nako ang uban chords gi-adjust para makabot ining tan-aw sa chords ba. So, abot ng time nga abot mi didto, tukar. Pero iyo kay na mga direktor ratol ka kay napay murag crowd nga sinyasan nga pakpak. First time to na ako nga murag ka ng TV guesting ba. Ala ka diya. Tukar, pero pag tukar ambot murag natural mo kay kun Natural nakatukar. ra. Nalingaw pa ko wa ko mag-expect ba abi na ko kanang First time pa dito nimo. natural man ako pagkatukar. Pagkahuman na niya nindot og feedback yapon didto ang mga tao ano ba murag niya na si Alex nga unsay plano ninyo mo uli na mo? Uli na mo. Ayaw mo uli niya na mas Alex. Pwede ra man ka mantulo. Okay man. Yan siya. Ay tarong dili madali daghang king si Brown. Di sige lang hinaynayan lang na to magsugod na mo short sets para di ka ma-overwhelmed gid diretso memorize sa lyrics. Pero ayaw mo uli. Padayon nun tani. O to nagpadayon mi mo na to yung sugod nga ako nang na bokalista 2007 or 2006 anak nga time. Ya hantod na nga nihawa ko og Hong Kong. Nihawa ko og Pilipinas 2013. So 2007 to 2013 mo na to yung Ako may bokalista to. bokalista og main songwriter kay pag kuana nag-release man sa mig album nga kanang ako sa inisuwat sa kanta kay katong una kay kang Iping man to among gipang kanta. Siya may main So mo na to katong hospital. mo na Rescue the World, Yeah. Hospital, A New Start katong mo na tong mo ang album nga kuan Life Goes On kay Life Goes On man among gikuan na to kay wa si Iping pero Life goes on. Mana nyo ang kuan moto kumbaga ato na time. ayun. So, tukar, diha na ko nakakita ninyo kay nasuod man jud ko sa scene 2008 2009. Drummer na ko shuffled, shout out the shuffled niya. Na drummer ko Drop the K. Dito na ko nakakita ninyo. Wala na ko kaabot katong napa si Iping. Well, actually nakaabot ko pero high school pa siguro ko ato or elementary, minaw ko atong mga kanta niya, katong gugmang gyata yan na. Pero kita jud ko live katong Sonic Boom Days. Ako na may Ikaw na ang front nato niya. sus saya nga wa ka kita sa Iping nga kuan gid katong peak yun ni Iping nga para nako katong si Iping sa una ba nga murag ambot grabe ko naka-look up adun niya sa una. No. Katong labi na katong dili pa ko ambassadors. Yang songwriting lahi gid ba? Naag si iyaha ba murag iyaha mo bitaw tong yan ako uli na ta kay di gyud ko ni mapulihan ning inani nga. Inani na. Encourage mo gyud sa akong kabanda ug ni Alex nga. Kuan gi katong before ni release og album suwat daw mga kanta. Ni pagsuwat na ko mga kanta okay man kay go man kay sila padayon ta ni. So to. Padayon. So dito nag-base pagyapon mo ato sa Manila. Kano sa man unsa man ni balik pa mo og Cebu before ka ni larga Hong Kong or unsa may transition na to? Og nganong unsa may feeling ato nagwala naman ni or lain mga priorities? Actually didto namin nag-record sa Manila adto. Manila na niya ang producer ato si Gabi kanang album na mo nga katong ako ang vocalist Life Goes On si Gabi Alipe ang nag-produce ato. Daghan sa gug nakuha ato nga mga lesson about kanang kuan ba how to sing properly sa recording kay wa man gyud go kibaw dugay ko take ato may gani na guidance ni Gabo. Grabe. Shout out kay Gabo. Salamat kay pasensya nimo adto. Grabe kay ako di jud ko kuan good vocalist ba. Pero na-cut on gyud adto amo ang kuan. Mga session kay pila gud to ka oras recording kay bawas Gabi ana. No. Ibaw late nights ining human grabe. Nya human na bang album na release na. Sige mo tukar ana. Nya kano sa mga nganong ni decide maka na matug Hong Kong or niya to pa mag Cebu sa may transition. Kanang pagbalhin na mo sa Hong Kong kay kuana kanang family kuan ba na fork in the road na. Okay. Pili na jud ka. Unsa man gyud akong na mabdos naman si Ann pag 2011 man siguro na. Pero Hong Kong based jud si Ma'am Ann. Si Ann is born and raised sa Hong Kong pero nag-college siya. Dito naman nakita sa Manila or Cebu? Cebu. Okay, makes sense. Yeah, mo to Sa na kuha na pregnant na
and have to decide na yun. Oh, kana ba decide na ba. So Yeah, ato nga time kay kanang medyo dili kay ko salig sa kuan sa safety sa Cebu kay 2003 gipusil man ko. Napusilan man ko. Goroy, bitaw. Oo, Ganun kanus. 2003 gikulata ko tulo ka batanon bata sa ko CIT gawa sa among eskwelahan. Gikulata ko niya. Abi na kog man na. Wa pa di ang nabilin gipusil pa jud ko. Naigo ko diri. Nilahos diri sa akong sinina niya. Si Ann pa jud kuyog nako. Kuyog mo si Ana to. Motong tuiga nga pagkakaila gid namo. Nagtuo gani ko unsa man ni nakay. Unsa man ni ganing nakoy karibal ani ana ba. Oo. So What jud ka kibaw nga nung gipusil ka to kula gikuan Wala, tripan yung mo gibaw. ka. wala, pero ang ingon kay marag naan ko og kanang membro sa fraternity. Init man kito sa una. Frat war sa Frat una. war Pero sa una, wala jud ko. For the record, wala ko frat. Yeah, si Ana to kay ratol naman kayo. Sim kog ingon niya samtang gikulata ko nga dagan na dito kay para madagan sa kuba. Narabi daplindan, pwede ka masakay jeep or unsa. Wa man siya madagan kay nasak siguro siya ba mo o din ni Cebu. Taga Hong Kong biya siya. Nasak lagi pag tanan ako. Mo din ni Cebu. Wa gid siya kalihok. Kulata ko niya pag pusil dagan to tanan tong mga nagkulata nako. Niya pagahuman si Ann pagduol ako ko tana dagan na ta. Gahilak siya patay na ka giingnan ko. Patay na ka. Pagtanaw na ko, wam ko kibaw na igo ko. Pagtanaw na ko, grabe, daghana na digdugo di eh. Pero nikalit lag, ni sakit ang akong lawas. Naigo yung chest. Oh, igo kayo. Igo kayo. Buslot ang sinina. O niya, ang lungs ni mo. muna kagrabe sa ato ang Lord Almighty. Noon sa man. Nabuslot akong sinina. No. Buslot ni akong buslot lahos sakit kay diri pero pag x-ray ang balaw wa makitaan niya ang ingon sa mga pulis sa scene wa sila nakitaan nga kon so niya heart ra bagi kaya akong gisukod-sukod ba kay diri man heart man gini grabe pero wala ni dugo wala tanan dugo diri pero dugo diri buslot gyud akong sinina niya masakit gani ang diri nga samad kay na unsa man na buwak yung ribs ato abi nako pero pag x-ray ba di na ko ma-explain. Di sa naibok sa damo. Pero pila edad ni mo ato? 2003 man eh. So college 21 na ko. No, okay, 1982 man. 2003. Sakto ba? Di banga sa gugmat. Pero kana college na imuhang kuana na. Actually, marag-hapit na ko mag-graduate third year, fourth year college. No. Biya no, bawa na do. Pusil ko. Pero, praise God na kung anong gyapon na. So moto na di ba na mabdos na si Ma'am Ann nya na kuha na ka magsugod mig family diri nya napusilan ko murag dili man pwede mo to naka-decide decide ko murag kuyaw ni da kuyawan ko para sa bata medyo kay anak mo na daw basta nanay anak mo usab jud tanan nimo pananaw dili na lang ako na lang akong giunahon na kuyaw ni man sige niya. Pero si Ann gini suggest nga sa may kuan plano anhita na to padakon mga bata or adto ta dito ko pwede ko dito pwede man pwede siya resident man pwede man nga kanang larga sila diri mabdo siya diri mga anak so resident automatic si ang mga anak si Anzo tong kato nga time sa duog anak sa ko sige anak murag nakuha na sa gyud ko adto ba nga. Yaan na lang gyud ko ning banda siguro sa kay passion mo jud mo jud yung panginabuhi pa jud nimo di ba? Pero kabawa man sad ko sa kita na mo adto nga di gid pwede. Di sa pwede. Ano ko? Mo nang decide jud ko nga sige adto lang ta dito. So 2013 nag-meeting na mo sa banda na di nako exit na ko ana. Mo to ni bali na din mo diri Hong Kong. Bali na 2013 na. So 12 years. 12 years na ko diri. Pero within that 12 years kay mugawhas man gyapon ng imong passion, di ba? So that's why you came up not probably you came up pero na nagkabuo mo og banda named Bulletproof. Diri. Ang mga pila naman to ka years after ka naabot diri. Para kuan to. 3 years siguro after pag-abot na ko diri. So mga 2016 Bulletproof
Okay. Kana, punks na, punks. punks ka, o 3-piece, Punks punks ka. ka. Shout out din ni Charles Cabillon og ni John Bernard. Chuy, Mga kabanda na ko. mga kuan, Padayon, mga musikero, foreigner. Di sa, Dili, eh. Pinoy. Bisaya, Bisaya! mga bae sad. Fighter. Kanya, mana, nanamoy punk na banda. Naggigig na mo dire. Here and there. Namoy local bars na kanang pirmi na mo magigan. Sa kuan, usually sa The Wanch sa Wanchay. Nakakita kay si Pasha na mo kausa. Tanaw Tana siya sa papi kausa. ato. Nya. Mana, tukar mo na. Ang, kano sa man ni Suud ang Zero for Hero. Zero for Hero. Year before, naana na siya. Solo na ko. Pero naka sa Hong Kong ato. 2015, 2016, ang kuan, Bulletproof. Bali, gaon na gamay. Gaon na Gamay ang Zero for Hero. gaon na siya. Kanang, marag outlet na ko sa kuan ba. Kanang, pag-abot na ko diri, grabe yung kaya akong homesickness ko. Kanang, marag, if you don't mind me asking, pila na edad ni mo ato pag-abot na Hong Kong? Okay. 30. 31. Ano? So grabe. Like, whole life ni mo sa Pinas, abot ka diri. So, it's Marag very na culture shock. Culture shock ko. Nya. Wala sa Cebu kay banda-banda ko. Nya. Pag abot diri is kinahanglan biya ako matrabaho. Nag-waiter ko. Pag-uhan ko. Napag-uhan ko sa trabaho. Of course, kay ang naandan biya nimo sa Cebu kay kanang you're always on the spotlight, daghan pa picture nimo, kanang validation nimo man. Mao lagi. May tira na grabihan ako. Ba niya pag-abot nimo diri, bang. Hagbong diretso diri lagi gikan sa imagine marag 16 years old ko ato gikuha sa ambassadors. So 31 years old ko diri. So mga 15 years ko kabanda. Kuyog sa banda-banda na ay lingaw na ay kasikatan gamay. Rockstar yun rockstar rockers. Pag abot na ko diretso yung tagak. Bang. Grabe pa jud ang nasudlan ako nga kanang trabaho ba kanang timingan ang manager marag kontra kay ko murag di ka na Pinoy siguro na para na ako di man noon tanan dili tanan pero murag or tungod sad ni sa katunga time siguro nga murag kuan kay ko pang kay maminaw kay ko sa ako ang thoughts, ego emotions. Lahi kay ko sa una god murag mentally weak kay ko ba murag dali kay ko makuan. Usasad na tungod sa na culture shock ko. Overwhelm ko sa daghan kayong factors yun. Anak alitan gid tanan ba. Sudden kay nga change. So dili strong ka kay abo buhi pag mo hantod ron, di ba? So pero kato na time grabe. By God's grace gid. Grabe kay to na kuan nimo. And kanang nakay-trabaho diri nya kanang ang imong outlet mo na to nag Zero for Hero ka. So and mo to nag Bulletproof na pud ka. Nagsige pa mo gig ato or kanang sa man to na time na warag dili na ko mo gig na sa Bulletproof. Putol among gig sa Bulletproof kay naam gud to sila yung mga main gid nga banda. Kuan man to sila kanang murag kanang show band ba murag ginana ba. Okay. So na sila line pud na banda. Yeah, regular ba gid to ila kay naam gid dito ilahang kwarta. Lahi magbayad dito. So mo gid ilang priority dito niya. Mo original music man ng Bulletproof so. Nami although naay kuan yapoy kwarta pero dili pareha dito ila. Yeah, regular pa gid ila. So ang ending adto kay ni kuan gid sila ni sulti na ko nga undang lang mi sa kay mo prioritize mi diri kay murag nakita siguro nila sa diferensya sa kuan ba. Yeah. Grabe biyag oras ning maghimog kanta, mag-record. Naka-release mig album adto. Dito na mo gi-record sa Cebu. Actually, dito gi-master day o mix ni Varon sa yang V, shout out V. Varon Chase. Shout out. Unya humanan na grabe biya kay imong culture shock niya ni battle jud ka o kanang mental struggles like anxiety, depression. Kayo. If you don't mind na kanang mustoryaan na nato. Kato na mga point na ana. And I've heard na ni I've not heard I've known your brother si Sir Raja na
he is very close to God, di ba? So, Oh. pero siya pa Lately to, na sa una dili na. maldito sa si Sir Raja. Ni-chat ba ko niya kanang Sakto lang. atong time na nagngita ko kanang Bible study group po dato na time. Oh, i-chat na siya. ni-chat I-chat siya. ni-chat ko to niya na busy pud mi duha siguro na. So, but anyway, mo to siya jud akong friends mo ni Facebook. Siya jud akong pirmi makita na mag-post ana. Nya taud-taud mga after pila ka years mo comment naman ka. Mo apil naman ka. Ano ba lo si bahay pud ba na. So if you don't o okay ra to storya na kanang unsa may ang transition na kay lisod man sad good sad sa kanang uban na wala pud kadawat siguro or kanang ma-shock sila labi na ako na kay baw sila na kanang kun dul ko balik sa Ginoo jud nya kanang grabe jud kayo ako ang faith na nya sa mga namina karon labi na ni idol nimo sa una ana makaibaw sila ba sa imong story o nganong unsay rason na ni surrender ka sa Ginoo ni surrender ka ni atong Ginoo si Jesus Christ ba. So unsa man na transition na. Oh, kato pagbalhin diri. Grabe kayo ang culture shock. Overwhelm ko tanan sa kanang sa changes ba tanan. Murag naapektahan gyud maayo ang akong mental health ado. Kana ga depression jud ko, anxiety. Bisig unsaon ako og kanang sa solusyonan ako ba banda tukar Wala mong recording or bisig unsa barkada nagkuan sa ko diri mga barkada tambay-tambay inom manana. Temporary man tanan nga mga kuan murag band-aid ba ni gahuman pa mubalik ra gyapon ang murag depression ako anxiety grabe kanya murag na feel gid ako nga naay kuwang sa akong kinabuhi ba. So nagsigi na ko og kuan nagsige na ko og kanang overthink unsa mo ko ni murag inana ba di na ko katug ikagabi sige na kuan mag-google ko nganong di ko katug ana ba murag hantod nga murag nasakit ko as about to ask on top of that nasakit pa jud ka physically sakit ko nang gawas tanan ako allergies asthma and then night time nga kay grabe man akong mga sakit nagpakuan ko murag general sanay tawag na check up general niya ang resulta kay ibong ko kano gi kuan man urgent balik diri ang resulta kay naay ko'y cancer asa daw ang giingon kay murag naa sa tiyan murag sa diha dapit ito siya ako ha binuang man murag kailangan ka mo kuan undergo og mga tests ano ko'y mga tests kamera diri, kamera dito sa luyo, ano ba? Discourage na kung maayong ano man nang gawas ako allergies, abot sa gikan sa tiil, dawas, tubukol, now, grabe lagi kayo. Kay, marag, di na sa ko makatug ba, kay marag, ano man ha? Nako'y cancer, magsige lang kong search, nga unsa din siya di. Marag, wala ko kibaon sa buhaton. Nagkuhan siya, mga, ang kadugayon ani niya kay balik-balik man mga 10 years siguro nagsugod ana ba kanang kuan jud nimo na experience ordeal tuyok ra na siya murag medyo maayo ko niya mabalik na pod maayo naara ana ko discourage ko di na ko mugawas ato na time nga grabe na gyud kay ang akong ganan na akong naong ganan na akong tiil daghang kay allergy di na ko mugawas marag nawad-an ako gana sa kinabuhi ba. Ano akong magawas? Anak akong maluoy ko sa mga anak ganahan mag-playground na itong panahon na ba pero kato nga time di man ako makaya kay katul kay akong katul kay tanan. So di ko makakuyog nila di ko marag ang happiness nako zero lagi or negative siguro. Grabe gid. Marag usay maglakaw ko kanang usay mangadji ko nga kuwaon ako ba. Mangadji ko ato sa una Lord. Itag makurintihan ko diri sa kuan lang ko Lord wa mo ko'y gamit Lord marag maana na ko ba ni give up gyud sa akong kuan na to kinabuhi di marag di na ko ganahan sa akong kinabuhi ba di naman ni ako marag nawad-an mo ko identity sa una ambassadors ko maana ko ana ko sa una ka marag self-centered sa ko sa una tukar-tukar ko gilook up ko sa mga tao sa una karon nani unsa guni maana pa ko sa una do nga
grabe sa righteous kay kumana ko ano ako may nani ang uban maldito kayo ano ako may mananaon maana pa ko pero ako ang relationship dili dito relationship Kasi mo ang gina ako ang si Lord ato na oh, time. Oh, ganun ang ganyan. akong kay kuan biya ibaw biya ako Ginoo kay ila ko Ginoo sa una inana kay ila ra ko niya pero wala ko motuo nga tuo gid nga wholeheartedly katong panahon na marag wala marag dili marag lukewarm nga kuan ba dili 100% pa niya ang kailangan 100% man gina kay kung di ni may hatag tanan di mo na mao Unsa man to na point if you kung makainomdom ka unsa to na setting, environment, adlaw na niana ka Lord 100% na jud ko all in ako nimo dili na ko di na ko ano sa tawag na lukewarm di na unsay kung sa Binisaya pa unsay tawag na kanang inday-inday no may inday-inday. kana dili inday-inday kanang mura siya kanang one foot out the other ba hinana gani unsay term na kung Binisaya ba? duha unsa ba Let's say duha-duha na lang di na ko magduha-duha all in ako nimo gyud unsa man to na time na ni surrender na gyud kanya unsa man ang mga na nangahitabo after. Actually, bago ra na ang panghitabo last year, October 2024, di ko kalimot. Mo nang time nga ni surrender ko niya. Ang kuan na ang rason kay di ko maka kuan ngano basta ang gibuhat na kuan na the year before ni sugod kog basag Bible. Mora sugod kog basag Bible kay katuliging ganahan ako mahuman akong kinabuhi ba. Kay nitawag man ko sa akong maguwang si Radja. Ano ko. Manay. Anong grabe naman gina ko mga sakit-sakit manay. Ano. Marag di na nila ako makaya manay. Pila na katuig. Mga 10 years na ni. Di gin maayo. Unsa na sa isultis doktor. Unsa YouTube. Kanang Google. Gid. Marag gid ni. Marag surrender na ko manay. Surrender na ko. Ano ko. Say surrender ko. Yan ako. Basta mawa na ko. Bantayi lang. Tabang-tabangi lang sa ana. Sa akong mga kuan ba mga bata ano. Kay wala murag wala gito kapila na magud ko daghang kay kog madungog sad nga murag kana murag istorya sa imong utok. Ambak na diyan. Wala kay gamit na masakit to naman ka may pag imo na lang tuwasan. Ana ba? Hawa na lang diri para ma-relax na imong asawa kay pabigat mo sa pamilya murag inana ba. Nay magsighunghong na ko ana. Pero migid sa muka lagi. Kay katong nga time, undang naman ko sa trabaho sa agabantay ko. Nara ko sa balay permi. Nara ko sa balay permi. Kay sukad katong nasakit ko mga ko ani nga naundang kong trabaho taas na. Nga 2018 siguro 2019. Wala na ko trabaho kay full-time dad. Grabe, stay at home dad. 3 kids. Lisod sa ganyan. Grabe sige siya ka kuan. Lisod murag sayon pero lisura di anang magbantay kag tulo ka bata so gilabi na ay kanang 1 year old 2 years old na ba kanang si Easy ba Ezekiel among youngest kita ko loki talaga lisod yung away tulo ka magigsuon mag-away na ba ikaw pa yung midita na ang usually ang atake kanang matug na si Easy niya ako lang usa paong mga suga na hunghong din ba sad mo kini mo kinabuhi saka naman lonely ba ni mo diha ana ba makadungog sa muka lagi sakiton ka wala kay banda wala mo kay identity ana ba grabe king demonyo makakuan ba mo tong marag down kay ko pero balik ta tong 2023 nga ni sugod ko basa Bible itungod to ni kuan katong nitawag ko sa akong maguwang yan mo ko niya nga bantayin na ni sila manibig 2023 to di na ni madaan ako man di na gid ako makaya ning kuan masakit ug mga problema na mo diri yan na siya ay kunya resulti ana siya before ka mobiya aning kalibutan na basa sa Biblia yan na siya basa Bible kaya pangitaa si Jesus yan na siya si Jesus pangitaa dili basa ka kay para religion dili ilaha atong Ginoo si Jesus yan na siya lisura ng Bible siya basa lang niya before kang basa pangadji or basa sige sugod ko basa 2023 pag sugod grabe wa ko sabtan pugos pa kay ka to kanang marag dali kay ko maboringan labi na maabot na kag Leviticus Deuteronomy puro naman ni balik-balik mga offering nga mga lisod kayo mga pangana lisod kayo ang ako amon sa kuan sa una
kanang abi na ko kinanglan ako gining mainumduman inana ba. Grabe kay murag ganahan ko makatuna ng Bible sa una pang basa inana ba. Nya murag as the kuan na kanang sige na kog basa murag na overwhelmed ko sa Old Testament. Niundang gyud ko. Oh. 2003 naundang ko ana kadyot. Oo. Nya. Ni anak ko na nangutana gyud ko atong manay. Pwede ko maniradya ba? Pwede ko New Testament lang sugod. Siya pwede. O pagbasa na ko New Testament diha. Matthew ka una. Diha Matthew. Matthew. Basa Matthew, Mark, Luke, John. Ako na nang gisunod. Anya, murag lahi naman. Lahi naman tama niya. Pag New Testament. Naanay mga verses nga murag. Mo make sense na gyud ano. Niya murag. Ako king tabang ba nakulan. Duta ni kana murag. Kibawang inani lagi ni murag. Murag ni hinahinay abli ako mata ba. Kay murag ang ako ang na kitaan ang world ragid sa una. Murag grabe kay ko nakakuan sa aning kalibutanon nga mga kuan ba. Mga standards. Nya katong pag kuanan ako sa Bible kay nalahi murag nalahi na ang akong perspective. Una sige na kog padayo basa kay kada honghong sa demonyo nga oy nani ka pa lob dagan naman ko sa Bible para distraction ba Bang. dito ko dagan Bible per ning basa na ko kay nindot man ang mahitabo nindot lagi di na ko magunahon na adto niya mura ko mas strengthen ba mura ko paitira ani gud yan muna no style nako permi kanang makadawat kog mga honghong diri sa kuan isa tandas, uy, mana nung ko, uy, imo nung kong gipainumduman, basa nung kong Bible, pildi ka. Kay, sa kuan biya, sa Matthew, katong chapter 4 nga, gitintal siya ni Satan sa wilderness. Unsa may gigamit sa Ginoo didto? It is written. It is written. Katong ana siya. Nasuwat na na. Katong niya na ang demonyo niya, si Satan. Gutom ka, himuan ning pan ang mga bato. Unsa may gitubag niya? It is written, man shall not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. Maor na yung giingon, wala niya gipawiran dito sa Satan nga. Kanang sukmag, yang gigamit ang word of God. Spiritual sword Munang nasakpan ako, mo din ni, kada na mo honghong nako niya, basa ko sa word, mo rin yung mudagan, gid siya, mawagtang niya. Lahi ang peace nga, mura pag yung ma-strengthen ba, mura kag lah. Naadi ni nako di. Naadi ni nako. Murag ang Holy Spirit na siguro to ba? Kuha na ba? Sugod no pakita ba? Spiritually dead yung ko. Angkon yung ko sa una. I was spiritually dead. Niya, murag pagsugod na ko sa basa sa Bible. Murag akong spirit ni hinahinag. Murag i-feed na to atong flesh. Grabe kay fleshly kay ko. Kaya ang akong i-feed sa una, ang kator man atong kanang say Bisaya ng flesh. Gani? Unod kalibutanong kuan o sa itawagan na tawhanong kinaiya murag na ang atong tawhanong kinaiya sige nimo i-feed ba carnal murag kuan kay nako may dominant kito sa una sus pag sugod na ko feed sa flesh sa pagsugod na ko feed sa spirit kay ang maka-feed sa spirit kanimang word of God di ba unay verse ana nalimot ko basta Ephesians 6:12 murag ang 6:12 murag ang armor of God man armor of God man kanang nindot sana kanang belt of truth uyo kay murag padung ka kuan ba kanang magbultis pipe na padung na ka mogawas sa balay niya ani magkuan sa ko mag sit up sa sulot sa ko sa akong helmet of salvation shield of faith breastplate of righteousness bang feet that equipped by the gospel of peace shield of faith belt of truth and the sword of the spirit which is the word of God. Mo na ba di ba? Sword. Sword good of the spirit, the word of God. Giingon gina sa Ephesians, di ba? Mo lagi. So, mo tong nihinay gyud og kuan na tagaan kog kinabuhi ba nga dili ginigikan sa tawhanong kinabuhi murag gikan na sa atong Ginoo. Gikan na sugod ko og transform. Nindot kay siya na kanang nindot kay siya na story ba kay nagsugod diya jud kasi mong life jud sa mong early adult
kanang young adult as a punk artist. And if imo yung tunaon-naon, ang pinaka-punk yun kay si Jesus. Bitaw. Grabe Mao gyud sa una oo. kita ka tong mga Pharisees kuan kay niya. Pang tanawa kanang kuan ka siya straight edge. Straight di ba? Straight di mo inom, di mo sigarilyo, walay bisyo, walay sa. Niya ang kung unsa man gani ang pangkalibutan siya may go against ano ba yan nagitudlo na ay mo ng pangkalibutan. So Mo gyud. siya ang ultimate punk. Tinuod. Grabe Grabe. may tira So Jesus. ako di ani ambassadors mahimo na ni kong ambassadors of ambassadors of Jesus Christ. Punk Mga na-connecta na to sa punk. Kayo, di ba? Punk tayo. So, grabe kayo na. So, Diha bitaw. no? Grabe. Grabe kayo. Pero kato tanan nahitabo na ko iha tong plano tanan. So, kada to, buwa na nangawa ni mo mga sakit-sakit. Ang nawa actually na usa nawa kaning cancer pag human na to ang kay namo ko regular check-up every 4 months, blood check, blood test. Pag katong nagsugod na ko og murag peaceful ba, murag naa na ni kuana ang kanang fruit sa Holy Spirit nga murag peace ba naa na nanay gamayng joy. Wala namang gina sa una sa ako Isud nagbalik ba o kanang nabuhi na ba. Na balik ko sa akong katong regular check-up niya pag check nila sa akong Shock sila. yan unsa gibuhat nimo. Yan na wa ako kibaw nga. Ato Okay na na tayo. Yan. Okay na. Nawa lagi ang kuan murag ano sila kung ano to CEA tumor marker. Mo to siya taas kina ko niya. Kung taas to meaning adto. Nadyo kay Cancer. What pa stage ato? Wala pa. Sige lagi sila pangita niya. Na may uban mga tests nga di ko masugod kay para nako invasive kay baka ng mga kinakasuway na magutong gito o anang kamera sa likod pa akong lubot nana po yung mga lain anak ko di na lang ko kay ang akong plano sa lagi sa una di na lang mamatay na lang ko marag inaana so pagbalik na ko na-shock ang doktor nga sa di na kakinanglan mo balik okay na ka kuha itira na kung ano unsa piti gibuhat na ko no ato na tayo wala pa unsa gibuhat na ko wa ko gibaw. Actually, kung realize na nako pag surrender na ginako og 100% dito na to. Pag a year after October 2024, diha na ko naka kuan nga mo kuan dito siya marag ikuan ko sa Ginoo gid connect tanan katong gipusil ko naa na day siya adto sa tanan akong lakaw sa kinabuhi naa day siya walang ko kabantay niya naa siya giguide ra ko niya sa tanang kalisod katong mga time nga sige ko og kanang depression, anxiety, naara siya adto. Nako ba ang iyang gipada si Maniradja, gipaingnan ko nga gilid ko dito sa Bible, ana ba? Naara di siya murag kay katong pag October 2024 while gabasa kog Bible, nakadungog kog murag tingog ba nga lahi ba? Nga murag niya na ba? Unsa man? Kumusta naman gana na? Kibaw na ka, nana kay identity. Murag na ba? Kibaw ka nga anak ti ka murag ni ana ba ay mong identity dili man bulletproof dili man ambassadors ngano mag-uol man ka dili man zero for hero wala man di mong identity good murag ni ana siya ba ngano mangita man ka ana mga inana nga mga utang ay mong identity kay you're a child of God ni ana siya kung child of God ka heir ka ang inheritance nako kuha na nimo unsa pa man nimo gipangita pag kabaw nako unsa pa man pangita pag ana grabiha din ako Kompleto naman day ko. Nana ang Holy Spirit diri nako. Ya anak ko sa Ginoo. Creator sa Ginoo. So, ora ko yan ako nganong ganahan ko muundang sa akong kinabuhi marag nakaanak ko bala. Lingaw ning ginabuhi. Grabiha diyan Ya. Suka dito ni sabot ang akong hunger sa pagbasa sa Word of God kay grabe man kay siya nabuhat nako. Grabiha ni. Kada adlaw mo na tong kada adlaw ni nagkataas ng mga oras hantod nga di ni madag kanang kaning time nga maligo ko nga wa ko maminaw sa Word of God. Maligo ko, naka-play ang audio Bible. Minaw gid. Kapila ganito nimo nabasa na ang Bible? Motuo ka sa di basa og sagol ko aniya kanang audio. Kaupat na. 4 times. Ang both Old Testament ug New Testament Genesis to Revelation 4 times. Grabe. Pero
kibaw ko nga dili gina Di gikan gyapon. ako di na gikan ako siya adto may gahatag nga hunger kay di mo ko hilig basa mo biton di kay ko kanang fluent in English ana bisig Bisaya murag lisod ko og put in words akong thoughts ba pero na hatagan gyud ko niya og hunger og desire to read the word siya to sabi Okay, haligi right. praise God Praise God. mao og ginakaluwas nako nga ang kinabuhi nako nga wala na unta naa pa niya murag mas para nako mas lahi ra kayo nindot na kay ba kay kibaw na gani ka nga murag nag-fight ka pero dili from the position of kanang struggle ka kibaw na ka nga victorious ka ba kay kauban nimo Ginoo gud Mo gani. ingon biya siya nga I will never leave you nor forsake you What can So, man do? What can mere mortal do to me? no weapon Oh. formed against you will prosper diba No. so kibaw na ko niya na ambot gi-open niya ang akong kuan gid ba akong heart ug akong mata nga dili kailangan nga magsigi ka og kanang tan-aw gani sa mga kanang makita nimo Mm. kung inani maguol ka kay inaani ang nahitabo ninyo murag iya sa kong gitagaan og grace nga maka walk by faith not by sight kay bisig karon na akong mga sakit mo balik pa man to akong mga allergy sa sinaw pero lahi naman ang akong reaction dili naay maguol ko kadyot pero makinumdum naman din Kinumdum ko naman ka. uy ina ko angay maguol ani kay kani actually temporary ra man ni ang ending ani didto wala no more pain di ba Exactly. yan ako kani wala na ni yan na siya katong kuan kanang sa John man siguro na I have told you these things so that in me you will find peace in this world you will have trouble but take heart I have overcome the world ano ba nibasa pag ginako na amen praise grabe mga reminder mo nang magsigi jud kog basa sa word of God kay kanang kung dili kuan kay ko prone kay ko ang murag feel nako ang demonic attacks ba ang mga intrusive thoughts grabe kay mo dool nako murag kuyawan siguro ang demonyo ba kuyawan siguro sa mga niduol naman gid ni siya oy iduol naman ni siya ni 100% ba ni siya ano man ni siya ako to ning panon bi pero di makadungog ko nga kana nay mga temptasyon pero di na nako pasudlon murag kuan ba murag kanang i-filter na nako ba oy dili ni gikan sa Ginoo di ko ni paminawon nya kuan sa ko nga normal ni kay ang Ginoo gitintal siya sa Satan di ba gitintal man siya nakadungog siya sa temptation niya imo lang gyud i-fight og word of God sumo sa akong gibuhat gisunod i-follow nako ang formula ni Jesus ba nya gikan na so ang ka-empower nako ang Holy Spirit gyud marag siya ginana kay di ko kabuhat ani kung wala ang Holy Spirit wala gid Ayo. Praise sabi God. praise God yun. Ayo. So Praise now God. that you have you're more sanctified na kanang kuan na kayo kanang you're free na ba? Free na sa katong Bandage sa kuan. bandage sa katong sa mga dautan Depression, mga anxiety, unsa may mga future projects ron ngayon hisgot man ka na sa una di na karon di na kaganahan mo tukar sa mga karana kanta pero na ini-invite nimo unsa man na unsa may Mao lagi. Ang akong mga karaan nga kanta ba kanang kung motukar ko sukad adtong kanang ni surrender ko niya murag na transform ang akong heart mukanta ko sa akong mga kanta kay murag dili na mo speak sa ako ang heart ba niya sa una passionate ba kay kumukanta sa akong mga sinuwat niya karon ining kanta nako acoustic magitara-gitara ko mawad-an mo ko gana murag ini kuan ako ba sa lyrics so many lyrics murag gani ko na awaken ba murag na di mo din mao ano man ni like na usa ka kanta katong A New Start sa Life Goes On murag ang una nga kuan na do so may una nga lyrics na do nalimot ko da ang first verse na lang this time I'll do it on my own I can't make another mistake murag na ba I'll do it on my own so ang netabo gina pulihan do na ko kuan
Ay check na ko diri be. Gigi, check. Check na ko ha. Gipang ilista na ko lisod lagi kay may numduman ako ang karaan Ang nga karaan lyrics. lagi, oh. Mo nang kanang kung naay mo invite na ko gig diri murag Mm. wala mo balibad sa gig ko kay lisod kayo ang paghinumdum sa lyrics pero Mm. nainayan lang niya ni kay ang lyrics na day karon I just can't do it on my own. Mm. No, yeah, I realized I'm weak and I was blind. Mm. Oh yeah. Ang chorus kay I'm starting again. I'm putting my trust in you. I will lift you up and praise your name. Oh Lord, I'll wait for you. Ay, Mga inaana na ang tiray, akong oh. ang lyrics. I-record na nimo dapat. Oh, i-record niya nako. Nana may ubang kanta nga na-record na nako pero dili katong mga kaning ambassadors man gud ni. Katong mga bag-o nako katong Zero for Hero kay nailista na nako ang mga lyrics na record na nako. Siya nako ni maligi ang Sige ato na sound tripan. Oh, sound trip pa niya. Patira. Mo na akong kuan sa drone. Kanang ako sige kampuan kay noon bi ako nasig pamalikas akong mga kanta ba. Umaw ba? Ako mga nya kana siya ko paminaw ba. Pero dugay na to ni mo nasuwat. Dili karon nga katong Kuan ano mo karon sa Bible, di ba? Oh, ato na time nasuwat ko authentic sad kay ko ato kay kuan sad kay ko ato kanang very in the world sad kay ko ato ba worldly di pa ko in the world pa ko ato Ako sa lagi grabe kay so, ko worldly zone. kuan kay ko ato kanang which is okay ra pud ato na time kay authentic man mo ingana man yun ko ingana man yun ka salbahi sa una kanang ana ba kanang lagot nga sa puton ana ba nga bato nakahimo og kanta ana and disikat and sakit mo jud kayo sa feeling basa ko sa word na nag-ingon na kung kinsa ganitong mga tao na kanang mo lead og scene sa kung little ones maglago ano ba patay ako mga kanta mga bata sige pero kana nga naa na kay conviction kana naanay mo ko ani mo Holy Spirit man na mo nang kada gig mo wala na sa una di ba na pagsuwat mo wala na karon na ano mo ngayon og sorry oy Lord kanang tabangi ko Lord B i-guide ko kung asa ko padung kay di na mo ganahan mo kanta ni kanang bisan ako gi-post dito sa akong page yung ganahan mamalikas yun sa man ni akong panginabuhi ha kaya ano ba so Lord nindot kay na kay ang ingon sad sa word of God nga once nga mo trabaho siya nimo tiwason man na niya nagtrabaho naman na siya nimo klaro naman kay na kana tiwason kanay mo mga kanta kuana mo kalit lang nagka-transform lagi sige lang ato lang kuanon kanang God willing ra jud so kung mahita unsa mga mahitabo it's because na gigrasyahan ra jud ta ana kinsa ra mi taon tay udra man ta sa ilang panan-aw ay well kanang kuan ra mga tay layo ra kay ta sa gihimo biya tagikan sa hugaw dust from dust we came dust we go back sa tawad. Usa ka sa Book of Job, basahan niyo. Kana mo na akong current nagiampuan pirmi which is wala ra man sad ko nag-uol. Wala ra kay kibaw mo jud ko may tabo na. So sige lang og ampuan na. So pero nindot kayo kanang usahay makakita og post nimo nga about basa ta og Bible. So sa mga naminaw di karon natin Discord community natin Discord server niya kanang kung ganahan mo basa ako ang akong gibuhat mo gud na bay kay kanang ang akong routine jud sa ni kuan jud kog structure jud nako sa akong life daily life ba kanang mo mata ko ampo niya human ampo kanang mo read og scripture sa una pa nya i-time jud na 45 minutes para kanang 45 minutes lang gud niya human na kay mag-edit ko sa akong mga podcast niya human mo read na pud ko og lain na libro pero kanang ako lang jud gipugos ba na balag di ko ganahan mo basa ato na tayo ako ganahan na kay mo basa ron niya kanang karon ni maybe ang Holy Spirit may ni guide nako na pagbasa out loud mas nindot bitong out loud mato na naman kay ako nabantayan naman kay podcaster paminawa imong tingog sa microphone ug sa headphones nindot mo kayo kay malingaw ko kay murag og kanang sa radyo ba batira di ka naman kana ba sa Bible sa power daw kay nagi power sa tongue na to kana kayo word ba so mo na ni sugod ko basa sa roadcaster kaning akong pang podcast nya
na practice ng diction ang ina na mo to nakuno na ni mga mong ko bi. Ito nanginhas na yung dito sa Facebook. Ali mo diri basa nya musud din na sa dito. Indot na. Bible akong gibasa ron dali o diri nalingaw ron Indot na sa kay Hebrews 4:12. The word of God is alive and powerful. Sharper than the sharpest two-edged sword. Kaayo. Grabe. So Cutting between joints and marrows. Cuts into the innermost thoughts, our innermost thoughts and desires. So ikaw mubasa ka. Mura lag kung paminaw nimo, mura ragwa katong pero ang word of God alive and powerful man na. Naagi nakata na ang heart, naagi ni igo na. Walang kakabaw. Igamit kas Ginoo na. sus Gamit ka pagamit niya. ra pud ko. Amen. Amen. Okay. Para Daghan biya kag kuan, following ba. kaayo. Sus. Akabaw ko nga naagi mga na point ni Jesus ana imong gibuhat. No. Padayon na. Kasi padayon na Lord pa. Nindot kina. I-guide lang mi duha ni Bay Lord na one. So anyway, 1 hour na ta, 1 hour 5 minutes. So man, we have mo ni siya ang life of Bay, di ba? Pero any upcoming projects that you want to kanang i-plug nimo kanang nakay padong na gig umaabot or sa may mga something to look forward to and your social media asa sila maka-follow. Na ako'y gig pero ambot di naama mo sa Cebu usually siguro. Pero kung naa mo sa Hong Kong, December 12 sa So Made sa Causeway Bay. Show starts ko ano siya 8. Kanya kung mogamit sad mo og kanang Spotify o kanang mga streaming services, music streaming kanang check out Zero for Hero. Ay mga nakoy mga new releases. Kuan siya Christian gospel na kuan. Kay mauna mo magawa sa kuan ining suwat na na-record na nimo di ay. Sige sendin niyo ko ano sa tripan ta na. Kuan siya available sa Apple kanang Spotify ug uban pa YouTube. So mo ra man na niya kaning kuan padayon ta sa kuan sa kanang nagsugod nagbasa sa Bible. Padayon nindot kay kana unsa man nimo ma-recommend asa mo magsugod na libro ana? Ako personally kuan nagsugod ko Matthew na kay nisugod ko Genesis niya naputol ba. So pagsugod na kog Matthew niya sunod na gina tanan Matthew, Mark, Luke, John, Acts kana padayon na hantod Revelation niya balik na pud dayon sa Genesis niya malakay ang last book sa Old Testament niya ikaw man balik-balikon lang nato kay kanang word of God kay di mo gud tawo ang gahimo ba. So dili na siya expected nga masabtan dayon nato. But by the guidance of the Holy Spirit kanang basa lang ta niya siya ra man ang Ginoo ra may mohatag nato kung unsa atong kailanganon anang panahon na murag inana ako ang sa akong experience kay bisan kadaghan ako nakabasa pero gamay ra gyud kay ako nasabtan sa Bible. Pero sa ako ang lakaw karon kay gamit kay siya mo nakaluwas akong kinabuhi niya. Mao sa nang karon nga ang akong response pud kay i-share nako ang iyang gibuhat nga kaayo nako ang goodness sa Ginoo kay grabe gyud kay nako ba niya. Di ko ganahan nga i-keep lang sa akong kaugalingon kay ambot marag lain kayo ganahan ko ma-share sa akong mga amigo sa ubang tao nga katong gaagi og mga depression or unsa nga problema nga para ninyo di na gid masulbar. Inana ba kanang naay makasulbar na atong i-surrender niya. Cast your worries on our Lord Jesus Christ. He will save you. Amen. Ayos. So kung mga naminaw karon ako ma-recommend no kung depende sa tao kung ganahan mo kanang hinahinay lang sa di mo makalitan kana Matthew pataas niya dito dahil mo Genesis. Pero kung metal yun mo ganahan mo mga patay ganahan yun mo kana mga Warshak yun at old Genesis so good. Pero anyway salamat kayo sa imuhang oras na gi-guide tos Ginoo na naabot ta diri naka-share ka sa imong testimony. Salamat pod kayo. And sa mga naminaw karon kung napagyapon mo diri na minaw na mo
do me a favor. Follow me on Spotify. If you're listening on Spotify, click the follow button. Og na ko bagong na-discover ka ng star, i-rate na siya. Kaya ako kita na 11 na ako 11 5 stars. So nindot na inyo is rate lang gud kay para at least kanang nindot tanahon sa atong Spotify page ba niya, kanang comment sad mo didto kay manid mo sa ta didto niya. If you're listening on YouTube, don't forget to subscribe, click the notification bell, comment sad para natin engagement. And if you wanna watch the short clips, mga reels namo sa mong gipang storyan, go and follow us on A Life of a Bi podcast on Instagram, on Facebook, on YouTube. And yeah, thank you so much na nabot pa mo diri, girls and guys, and see you all in the next episode. Peace!